Hello mga higala! Nagbabalik ang iyong at si Erwin. Nya, mamahaw ta ninyo. Buntag pa man diri sa amua. Pero hapit na yung udtos po noon. Mamahaw ta akong sudan ay dara ay. Lechon kay nakatugbong man. Paano po taglami pa nagsa? Uy, musina lang po tag-utan no? La, puol po baya. Pero mag-utan naghihapon ko ini ka gabi ko mag-utan. Lechon. Puro gid ni pa high blood akong sudan karon mga higala ay kaya bulad na ko na apa. Kaya di ko matinuod kaon kuhit ra ko gamay. Para pa high blood ning lechon pero di ko ma-high blood ani yung ma-high blood ko kung why sudan. Kung ma-high blood anang lechon maka-high blood na ko why sudan. Sige mga una ta nya akong pero man ako kape dili ni siya kape akong gisulod ha kanang tubig lang ni siya nga inadlaw gisagulan ako og tubig nga warm la no normal lang nga water dayon gisagulan na akong init kay ba na ka ni ate ba na ka sa inyong atche Irene no kanang apyugon sila na ako gwapa kasi inday kab darasa din niya at si Irene. Sige, mga unata na ako isawsawan. Ako sawsawan is suko. Gamay na akong suko. Pero tagaan daw kong inday. Tagaan. Nagsalig kong hatag niya ang atong bulad. Atong aglihan. Paborito sa high blood. Pero di ta ma-high blood ha. Kay tagsarabiya po. Ang kanon gamay ra ay na nga kani di ang lechon no kay naa siya sabaw gisabuan ako igagaw ani maoy akong gipalitan nya kay mapalit ko sa mga igagaw ang tunga pakapilan pug tunga bitaw joke dili siya nang kuan naman guni siya tiwasunon so laghan sa gipakapin sa ako. Ini mga unta lechon nga baboy unod ito ni ibahog ang iyang sabaw bahog gamay lamig ni ibahog ang sabaw kauna gitawon og lechon inyong atchi no talagsara akong bulad nga nagbupa.
maglitson putag panag sa Domingo lang gud. Di pilbihon kay. Di maayo. Di maayo sa lawas niya makabuslot pag ginis bulsa. Nakabuslot sa bulsa ng litson ng higala. Unod ka siya. Kinsa tong gimingaw dihang lechon nga naa sa Middle East la. Wala oh. Dali katagaan ta mo. Bati na lang siya kubal. Bati na lang kubal. Unod yun siya. Yeah. May nin siyang pagkaluto manggod ina akong may gagaw naninda ka lami ilang luto di siya hilaw insakto di siya luto yung ubang lechon kay hilaw luod kaunon iha ka di tuon din nagmayo dato yung mga tag lechon diha sa iskina sa ay wala na di aron sila sa iskina sa akde kuan dakop na dito dakop na daw dili lang mo sa iskina sa amoa iskina sa bangkal Cebu Lapu-Lapu, Bangkal, Lapu-Lapu City, Cebu. Basta mingaw mo glitson, sa itong mingaw glitson diha sa Middle East. Medyo lechon yan. Kaya sa US naman sila yung mga lechon dito. Na gani ko igagaw. Mang lechonay siya dito.
dagko lang kita. Madto niya ako dito. Mga lechon ko. Marabag kay bao. Nasagol bukog. Suso sa suka. Hamal. Kang angkat. Nya manakaon ha. Hindi ko taon kahurot. Hindi taon ni nakukot doon ang lechon ha. Kaya di taon ko kahurot. Gamay lang makaon. Inom na ko tubig. Daghang din salamat sa inyong paglantaw mga higala. Daghang din salamat. Please like and subscribe. Bye!